Bahala ka din eh. Bahala ka. Bahala sa di ka muli. Balimahon ko man yung tawhana. Siya rin milakaw. Bahala siya. May pagmatog. Hindi na ko sa mong kwarto. Bahalag magsikik-syagit yung hanggawa ka. May pagmatog ko. Kinsa man yung... Basta mong kanitos gawa sa dugay mong kagnisod. Oh, buti! Ganina ka na diha? Nagtuo kang ungo ko. Ganina ko dire. Ah, unsa ko di ay ka-animal ko di mo puting. Tawa diha! Ato kay nasala! Ha? O ikaw, may dugay mison niya ako na yung pagawatson. Sus ka ay, gini mong takyan ng butinga ka eh. Bisi mo kay mahigda ko! Pananday niya ha? Kumuto ko ginang itlog di mong animala ka. Una, itlog, gunsa! O pre, musta na mga pre? Naya, istambay, Wagi gihapon. pre. Wami ba siya pagkadet, pre? Ang sa'yo mo sa'yo, ha? Oh. Ano Diba? ba? Mao na, pre, doon ha? Kay... Ito, ay, balibat, pre. Ikaw gito yun ang mga ni. Oo, maron. Oo, mo nang anime din sinyo. Ang sabi na, pre. Ang sa'yo Pre, yun. kuwan ba, pre, ka nang submit og application letter, pre. Oh, nagkinahanglan ang barangay og mga tanod, pre. Magdugang sila tulo ka buok. Ha? Kay unong mo ba may kabuok? Nakakak man tungto kay pag-surprise sa drug test ba? I-surprise ta mga tanod. Kalitan eh. Nag-positiban ang to. Nga? Mong gitaktak si Kapitan. Unang nangita ni Glaying ikapuli, pre. Oh, sino ba? Oo, saman pre. Malibad ka? Ay, balibad. May nalangan eh kayo sa mag-standby. Ita, pre. Gawas nga may honorarium tas barangay, pre. Na pag sa city. Oh, Ba? Oh. o saman pre. Sulti na yun. Kaya ikaw ang usa sa kong kuhaon. Sige, pre. Sugod ko. Nusa sugod. Nadawat ang akong bana isip usa ka barangay tanod sa among barangay ug nalipay na lang sad ko kay makatabang-tabang naman pud og gamay ang income. Ang ako lagi kuyawan aning tawhana kay may pagkahambugiro ra banig kamay. Mga isla sa bulan nagulat. Kuyawa. Ngiga dada magpusas. Ang dagit mo ikatsir. Ang anday. Tano naman ko, ha? Tigpatuman ako sa balao din sa atong barangay. Unya tayong pasak laruhon tani di ka kamudagan og una og dunay maguramentado. Sistingi na yun. Sistingi hilom na buting oy. Nya kamo gamit anandahan yung batuta. For information yours. Dili ni siya mo gitawag og patota. Ako sa daingan ana. Ano gitawag og kanis? Balintawag. Tinuluan kong Benhaima. Mao ni gamiton sa mga eskremador. Nya kamo gamit ana. Ansaon? May guwang tao ni magkapungutana ka siya giunsan ko paggamit. Basta kay ikabuna lang. Awang baong maigo, away swerte. Unya be, og kutsilyo ang daas imong kontra o di ba pistola? Unsa man nimo sa paggamit? Unsa man nimo? Og dili siya madaan ng artist. Niya may tiil. Imong karatihon? We, kamo di ka mga rate. Di ko di ko kamao ko. Ano mo imong kanay tiil? Sabi gamitan ni taon. Na ipagyan ng tiil. Ana. Unsa man nimo imong tiil oy? Mudagan! Hanggaw bes now nimo, buting. Unya sukat kinahimo ng tanod si Buting, agresibo na kaayo. Kung dunay mag-away, siya gidayo mo respondi. Mag-tiksi tayo. Saan po ni Buting? Uy, muras kag dato da. Naan ba tayo? Odlius. Udlios? Kasi Udlios? Sildogon. Sweldos ka. Mata ni mo? Honorarium na tao na Buting. Di pa tao na matawag og sweldo. Mag-hip lang ta, mag-hip. Hala, ang saan to pagsakay anilo nga traffic man ana. Ay, kabla ka. Usa ako katanod. Ako'y mo traffic. Bakit ang kikaw badang? Uy, off ka. Hanggaw, dili ka duty. Tanaw lang! Oo, awar gid tawhana o bisag may duty manghilabot gyud. Wa man kayo mag-traffic gud. Hala, tuana nilabang na. Kibunsa man pagmani Buting ang mga sakinan nga misabot man nagka-traffic oy. Has kang kabuang gid aning Buting. Hala nga naman na. Nag-away pa ko na. Hala, ako'y ginoo ko. Naggit-git ang tubo ang usa ka driver. Hala, may daang kutsilyo ang usa ka driver. Ginoo ko, si Buting! Buting! May naman
namatay din atong hitabua kay nadunggaban sa usa ka driver ug ang hinungdan tungod lang sa traffic. Ayo, pre! Pre, buteng! Kinsa man yun, Pre! Tingog marong parikaloy. Ayo! Pre, kadiyot lang, naana. Pre! Oh, pre kaloy, unsa ato pre? Mare, si pre buteng. Mias, mare buteng. Wa man dire, milakaw man to. Pwede dito sa barangay hall? Gani pa man tong buntag nilakaw gud. Ay, dito nalagay, pero nanangit man to siya nga mauli siya, kadiyot. Pero wa man mabalik dito. Wa di siya mauli. Wa man. Kaya nga naman di ayon ta oy. Ay, kadto namatay gapon ba, diha sa karsada. Oh. At bang nag-aaway sa mga driver gani, kay nadunggaban sa usa ka driver, misrender naman ang kadto nakadunggab. Unya, pre? Buwang nga, mare. Kanang, si, paributing mare, uy, naapel man sa investigasyon. Ha? Uy, nga ko taon? Siya man di hinungdan atong ikabuha, mare. Oh, ha? Nga siya man? Miingon to nakadunggab. Nga igor kuno siyang mituman sa traffic enforcer. Pero wama ito traffic enforcer nga nakaasahan dito napita. Unya, gipahulagway kung tensang tawhana ang nag-traffic dito. Si Baributing may natudlo atong nakadunggab. Kay miingon man ang kuan, mubuon, unya sigahog mata, unya itumon. Nga medyo bawog ug suwang. Kaya nga no? Siya ra bagoy bawag og suwang? Siya ra ba'y sigag mata dinis ato? Siya ra bagoy mubo? Muna lang ginibasihan ninyo nga siya, ha? Kining mare, dili mo makalimod mare. Uy, nakuha man mo sa CCTV. Ha? Apil da ko. Kamong duha ang nakita. Si Paributing, siya mao'y nagman sa traffic. Ang problema, kay alaman natin matarong ni Ogman, misamot naman noon ka traffic, Ogman tayo inungdan nga na nooy nag-away. Unya, napatay noon, nakapatay, mawa nang nangita si Kapitan. Aron kuwaan sa siyang side. Oh, mao ba? Wise guro gani og apil ka. Ngano ko taon apil ko? Kamu mang doha na sa CCTV, mo nga gaduda lang kanang ato alang to ninyo, Marie. Ha? Pakayugas paributing kay ug dili ninyo aton. Nga, kuyaw padadaan mong sumon. Basig ka mo na inoy, manubag kayong tanan. Tuwa ko de, brinuang mo ng imo, pre. Mabitong atuan ninyo para makapadayag mo sa inyong side. Kay risohon mo dakop, ug wa mo makahais inyong side. Unfair masab na. Alam mo, mao ba? Unya kay naamang kaadtong higayuna, makatabang kag pagpasabot. Atuan nyo, Marie, kay nagulat sa kapitan. Na problema gid ko kay wa man mo uli si Buting. Mao nga ako nalay miadtos barangay hall. Og sa dihang moadto na unta ko, mugawas na unta ko sa bahay, mo si pagsud ni Buting nagkasugat mi. Maayo kay na uli nagkakanggawa ka. Adto atos kapitan kay gipangita ka dito. Ngita ni mo Buting. Uy, wa man untay problema pero ikaw gyud ang ngitag problema. Ano taon di usoy sa naon ako? Mi surrender to nagdunggab sa usa ka driver nga namatay in town. Og nabaw ka bag unsa iyang pahayag ha? Ikaw maoy hinungdan ngano nagkagubo to. Ano ko taon ko ilang pa sa ilang? Sa ako ay nakapatay ato? Dili ikaw ang nakapatay. Pero ikaw mo ay nakaingon. Kay kung wa ka pa mag-traffic-traffic itong hanggawa ka, wa unta to magkagubot, wa untay mag-away, wa na dunggaban mong atu-atos kapatay. Bahala sila dito kumatod sa ako mo pinipisoon noon. Atu agali para makahatag kasi mong side nila kay. Bahala sila di kumato. Uy, Buting! Ako pinipisoon, bahala sila. Uy, asa ka oy! Buting! Mo na akong problema ron kay misibat gyud ang akong bana og wa mo atubang sa kapitan. Karon gipangita na siya. Mao ni problema ron. Di ka na siya ma-wanted hinungon atong kalakiha? Di ka siya mapriso? Mo gini ako nabalakan. Unsa kay akong buhaton sa nga misibat man ang kanahan? Unsa man og kamo ang pasultihon? Budang. Hello, friends! Good morning! Sa tanan! Ma'am, good morning, ma'am. Sa tanan taga-Uslom diha, good morning. Sa tanan nga nagpaminaw ka na mo ron, may Nga, nga pasalamat ko ni Dong Pangkoy Ate Pres nga gitagaan Pangkoy gitaon is mig Paris. kasakyan taon dito padung mig nangaligo mig bual iya Ay, mig gilibre ra gitaon mi ni Ate Wala, Pres kanindot gim ko. tagaan mi niya sakyanan nga coaster onya libre ra ang bayad kay naam gyud ni abang gipa kuanan ra gipagasolinahan Gasolinahan. Wow, onya ang driver ra gyud mao gibayaran thank you kayo Dong Francis Pares okay Ate Pres Kaya ang sendo na ito ka ng adlaw, Gulya. si Budang Ate Pres
Si Budang. O, kinis budang ati pres, ang iyang bana taon, ani taon, kuan ka ng abugiroon ba? Giro? Doon na sa may pagka hangin nun sa gamay ba? Karon kay nahimo man siyang tanod, niadto sila syudad, karon traffic man kayo, nag-traffic siya. Karon wa siguro niya mayo pagdasa, wag niya mayo pagkamaan ang traffic, nagsumbagay ang mga driver. Nagdinunggabay, namatay duha ka buok. Karon giadto sila sa siyang kumpare katong nagpasud niya nga si kuan kuno si Buting mo'y nakita sa CCTV nga mo'y nagtraffic sila duha sa budang disibat mo di ang bana ti pres wa mo pakita kay ipaadto sa kapitan mao ni ang problema dili baka mawangted mawantid si Buting mawantid ba o pagita unod sa balaod si Butin aning kalakiha taon nga na may namatay man may namatay duha ka buok tungod sa traffic. Pero gano'n man, saan na ba rin mag-traffic? Siya man kaingon nga siya nag-traffic kaya wa niya mada pag-traffic at ipres wa niya mayo pagkamaan nagdinunggabay. Saan pa nagkadamagay? O nagkaaway Nag-away ang mga driver kay siyang nag-traffic wa magkadimao. o am ka di ba Ni off-duty siya. o off duty pag siya Kanang Kuan good ay siya. Iya gito trabaho. o dili wa gyud to siya apil tato at Si ipres Apil. iya pabili pero gito iya ha para ingnon ba siya nga maayo siya ba traffic siya pero ako may nagda sa mga tanod sa mong barangay. Oh, karon. Kini dili lang ko eksakto bang ako kay ug sa ako pa nga may goal mo ko katunubog ka ng law school. Sa ako lang nahibawaan kung mo duty ka isip tanod kinahanglan kumpleto kag uniform. Kumpleto ka sa uniform. Kini karon na itabo niya off duty niya nagpaasi-asi siya dito kay nagpabilib siya siyang asawa. Diretso istorya kay gipatawag man ka sa kapitan Buting ako isip nagdapo ko sa tanod sa amo bisag minus ako kay bawo parto ani ang ako lang kay nga adtuag yun ang kapitan aron mo say masulban ning kay dili ni basta-basta ang problema ha kay naay lang nga matay. wait lang tinood na Buting ato Adtuag dito ang kapitan aron matabangan ka ning dakong problema kaya imong asawa na apel kay nakuha mo mong duha sa CCTV. mao na Adtuag dito ug ngano ni traffic ka nga wala ra ba ka naka-uniform kasahay sa ako nang gingon moingon mo to mong kapitan si barangay captain Tima Birunga nagkailangan kompleto ta sa uniform kung mag-duty. Pero na may mag-traffic nga di mag-uniform. O na, ate Pres, man. o niya, ang problema, kay sa city, magudi sila, di ba, iya ba kaning jurisdiction din ni Bam? Nga siya may nag-traffic-traffic. Basta kay ako ikasultian na niya nga atubangon na niya aron maibawaan kung doon na ba siya isa, wa ba siya isa kidili man na basta nga kaso kay na Pero gipatawag siya. Ipatawag siya sa kapitan, nisibat siya. atubangon sila Siya niya. labot ako, anak, kung may nila prisuhon. Atubango lang yun niya. kay Patawag man ka. involved man gud ni ukuan na anay namatay. Tinood na Buting. Atuag yun dito dong. Atuag yun dito. Kaya aron dili madako ang kaso. Pananglitan mo kinahanglan gyud mo atubangon na unsa ito atubangan na lang nagpasi-asi ka bitaw. Tinood na. Oo. Imo lang yun na, wako magdaho matumay natot. Basta ako, tabang ko sa traffic, anaan lang Buting. Ayun lang pagkuan. Atubangan lang dito og doon na ba kay sa og wa ba. Kay matud pa nakuha man sa kamera hangtod ang imong asawa. At turon dayon ha, paniud to sa. Salamat pagpanagat yason ka naman noon. Kone ko ang paso, Tihon.